Hi everyone or every bugan, mga pink ug bugan. So today's video is magmukbang ta o crabs. Ayan, seafoods with corns, patatas. And thank you so much to DJ Bettina of MOR Jensen and to Chef Marvin Angot. And kung taga Jensen ka and gusto ka mo ka og crabs, seafoods, and any other foods, i-visit lang ang ilang page nga Inbox PH and tap a message on their inbox. Diba? Perfect ba? So, and I'm so excited today kay, aside from eating, mag-answer ko sa inyong mga questions nga SPG, naughty or SPG questions while mga unta o crabs, like shit. I'm so excited. So, ayan na, di na ito padugayon at tuwan ng ukbon. Ayan, oh, Diyos ko, tanawa, grabe. Lami kaayo, nag-orange. And you cannot say nga, crabs, ang katunga din. Ang katunga, puro na mais o patatas. Kay, ang ilalong po dyan aning mais o patatas, na ang gyapon crabs. Like, grabe, ha? Puno kay ang tray. And I don't know kung mahurot ba dyan ako ni. And I will do my best nga. Put dun dyan. My God. Good luck sa high blood. Well, wala dyan na ako high blood. Wala dyan ako high blood. So, ayan. So, let's start with this patatas. Ang wala ko katumurag pang sipit-sipit. I mean, katumurag bakal na pang abre-abre. Ano yung sabi tawag ato. Ay, okay naman kayo naka abre-abre naman po siya. Ayun, oh, naka-slice na po siya into half. So, perfect wrap. Naunsa naman nga sa patatas pa lang, lasa na kayo. Isa na ako sa mismong kagang na dito mo kit-kit. So, ayan, I have all your questions here and ato ang tubag-tubagon while we are eating. And actually, no, grabe, pag-post pa lang na ako nga, drop any SPG questions, nalisang na ko sa inyong mga pangutahan na kay grabe yung saan pagsagang hadlok kaayo. Nya minor de edad pa baya taon niya ana na inyong mga pangutahan sa ako, wala para makoy buot. Wow. So, ayun. And I think it's also a challenge for me kay murag unsa ba nga namo tubag mangkog mga bastos ninyo nga pangutana. So, ayan, I think di na dyan nato padugayon. Let's start with the first pangutana. From Bridget Torrigosa. Have you ever imagined yourself in bed with a lady doing that thing? Diyos ko, nganong hilabtan ang babae? I mean, nganong ko anon ang babae? Diyos ko, kalami ba pang brushan? Kalami ba lungkabong gamit ang pala? Ngano, Jud? Did you na ko ma-imagine like ngano? Murag, di mas nga luodan or unsa babat. Wala lang. I cannot see myself nga nipatong sa mga unsa badira nga mga katre, kauban ang usa ka babae. Just go. Parehas man may babae yung sa pagto sa patumboy. And by the way, this is a chili garlic crabs. Ayan. Look at the inside part of the crab. Like, makita dyan yung mga puti-puti ang mga kaunuran. Sayang, wala lang ko atong bakal nga pampalungkab dyan ani. But, it's okay. Makuha naman siya gamit ang tinidor. Grabe na po ni kalami. Wow. Wala alam po mo pag-expect nga ka ng katod yung kinaon nga magtingog-tingog kay lagi di ba dyan ka professional mukbanger. Well, na ba dyan yung professional nga proper way of like eating? So mo to, akong answer sa first question, I cannot imagine myself makita nga kauban ang babae nga mag-unsa ba, Diyos ko. So for our next question, from Goody Sandbadon, have you tried one night stand? Wala, bakit? Ano magtindog ban inigabi? Ang ating katulog naman na. Diba? Like, manghit na. Mga tulog. Ano yung manindog? Ba't kung naanad mo nga matulog mo nga magtindog ang? Why not? Panindog po jud mo eh. Pero kung ako, mohigda po jud ko eh. Paunsa ni maabri ang sipit-sipit.
Pero actually, dito sa mong province, sa mong isla, kung asa ko nagdako is, na-actually daghan po crabs dito about sa among mismong barangay. Di kayo siya like super pakuha. But in any other barangay, sa mong isla is daghan jud kaayo. And ayun, bisan Islamian, di kami makatilaw-tilaw kay lagi sa among mismong barangay jud is wala jud kay na dito ang mga crab. And kung naaman, kung makatilaw man, the sipit-sipit part is among ginapaak just like this. O, diba? Kaligon bagbangkil, mura magsinaunang bambira. Kaswerte ba ni nga sipit? Uy, ako adjong nadikit jud akong lips diri. Basig iniilabay ani niya sa basuran, basig sundan niya sa mga silingan. Wow, kay nadikit akong lips. Tama to. Next question is from Renz Tejero. What part of your house would you prefer doing? And why? Siguro sa kuan. Sa lababo, sa banggirahan nga nagbara. Musplit dayon ka dito nya, Diyos ko, basa-basa pang banggira nya madikit sa imong bilahan nga uga. Aw, mabasa na pug apil. So mao ko. Grabe po na sa banggirahan, uy, murag unsa ba, mura na gyud ay nagiyahong, mura na gyud ay plato, kalapad. So next is from Julius John Z Cordova. Is sex important in a relationship? Then if it is, why not doing it every day? Ha ha ha. So, grabe. Kada adlaw, Jod. Anong buhaton Jod siya kada adlaw? Kung pwede man lang kada oras, kada minuto. I mean, naaraman na sa inyo, ha? Kay di man Jod mabase ang ka-strong sa inyong relationship sa anak lang. Marag, grabe po doy kung kada adlaw po na inyong buhaton. Marag. But, kung feel ninyo nga buhaton ninyo na siya kada adlaw, wa man po'y makabuot. Kay inyo haraman ang desisyon and kamo ra may makabalo ay makakita mi kung asa niyo ginabuhat kung sa mong orasa mag-inana, diba? So it's up to you kung kada adlaw, kada minuto, kada segundo na ninyo buhaton. Basta ang importante lang is kamo gihapon walay biyaay nga porket natilawan na ka mangita na puglaing putahe. Wow, unsang putahe uy, kadlok ba? So, grabe. Grabe ang lasa kay. Pati sa kamot. Maabot, Jud. Kimi no toriko ni natte shimaeba kitto. Nalagay ko na imagine. Wow! Kimi no tani innocent. Uy, Diyos ko, unsa, uy. Ginoo ko. Next is from Zechariah. Kasosyal bagpangalan, uy. Zesharia de la Rosa Valiente. 3 a.m. or 12 a.m. Watching horror. Mutanaw rin horror. Ako, bisag unsang oras, di ko mahadlok mutanaw horror. Ambot. Kung movie ang isgutan, murag wala. Murag ma-realize mo nga, atik, ragyapon na tanan nila. Uy, Diyos ko, bisag pag-unsa na. Ay, mabuisit ko, pag nako isa ka friend nga kana bitong iuban ni mo magtanaw sini, librehan ni mo niya, horror inyong gitanaw niya. Magsampong-sampong sa mata, magtago-tago pa ko nuwi sa bangko, murag unsa ba? Birahon dyan akong uy, sayang kaya akong gilibre sa imo pagtanaw, Jod. Marag, ba dyan imong ginatabon nga mata kay sayo kaya kung dilibre sa di man nang di ka mo tanaw. Marag, anak, bitaw, di ba? We have friends like that, Jud, nga ka ng pag-horror movie ng inyong tanawon. Mga talawan, Jud, kaayo. And kung ako, di, Jud, anytime, bisa unsa ng orasa sa kadlawon, okay na, Jud. So, to. Next is from Seth Membreve. Big Black CCK or Lil White CCK? Kabalo na mo, unsa ng CCK? Char. Siyempre, iba pa rin ang Pinoy CCK. Wow, wala jug. Wala lang. Kita ako sa mga picture, di ba? Sa di ay. Ma-differentiate, magyapon nimo ang mga butang kung makita ra nimo. Kaya required jud nga na-touch or na-unsa nimo, di ba? Pinoy CCK pa rin talaga. Di kay amrag sa uban manggod kay luyat. Oh, luyat. Unsa ang luyat? Ginoo ko, random. Oh my God, look at how the flavor is like trying to sulod-sulod jud sa sulod sa tiyan sa crab. Next is from Anin Vikizo. Virgin pa ka, Randolph. Ngano, Jod? Anong curious ka mo? Ngano, di ko virgin ko. Nagtuo ko nung makatilaw mo tanan? Diyos ko. Kaswerte ba ni mo? Labaw pa kang nakakalot o bulawan sa likod sa inyong kasilyas. Masa naman to, pero di ba naman kasagaran? Wag nagdamgod ko nung hay kag
na ay bulawan sa likod sa inyong kasilyas nga nagbara. Wow, ano kasilyas na mayroong ginatapik. And ayun niya, maswertihan ako no ay ka kung imuha tong kaluton. But, and the answer is of course, Ginoo ko. Makita ba dyan ninyo nga, wadyo ko ginasugot, daghan gagukod, pero paglaway lang, bawal mo tilaw. Pero pwede kung himuog kinilaw. China, unsa, naabot sa kinilaw. Next is from Rose Dimple Fernandez Centino II. Unsa oras ka tig-jogging aron di na ko maglungag. Mauna ka mo, maubitang mawadaan ko usay gana mag-jogging kay wa na mag-atang naman tanan. Sa gawa sa ilang panimalay kay himuon man kong pamahaw. Maagian nag-an ilang balay inig-jogging na ko wa na. Magtimpla na ta nagkape. Kinaadoy ni Agi nga, bisag mo tanaw lang sila, busog na kaayo. Siyempre, di pa dyan kumuingon kung sa dyan kung orasan nagagawas. Napay uban ana, di na lang mga tulog. Kinangadlaw nag-atang sa kuha. Wow! So, ayun. Next is from Jimboy Manos Apyag. Unsaon pagkaon sa saging nga pinasosyal. Inaniun Char, sa pagtusa ko unggoy kay mukha og saging. Depende naman na sa kung saan yung pagkaon kay bisan pag pinasosyal ni mo kaon kung ang imuhang gikaon di po di social. Wow. Dili okay, klase-klase man po jud ng saging na ay brown, na ay char. Brown kinilungag nga saging, di ba? So mo brown jud ang color, mo na ginapaglaban sa saging nga brown. Ang lami ra pari sa ginamos. Then kung prutas po daghang klase. So more choices of saging. But kung unsa timong bet, naana na sa imuha kung saan yung pagkaon, pinasosyal o pinatukog jud nga maabot jud sa throat. Wow! Unsa daw to? Next is from French Charles Barrios Ansano. Deposit or withdrawal? Para sa ko, deposit jud uy. Kay Diyos ko. Kung sige kag withdraw, wala kay future. Dapat mag-save jud og kwarta. Mag-discarte ka, unya kung makakwarta ka na imuhang diskarte, kunya nakikita, i-deposit yun nimo, mag-save jud ka, like savings jud ang unahon. Di kay puro na lang pod withdraw. Ana bitaw kay sa panahon nga panginahanglanon, like kani ato ang sitwasyon karon nga pandemic. At least di ta ingon nga malisang-lisang nga makurat-kurat nga hala unsa may kaunon ani ron, di ba kay nag-deposit ta katong panahon pa nga wala ni. Wow, ada na abot niliko man. Sabi tayo, I mean, di ko makatubag anak, kaya wa magkugaan na. Like, wa magpigi ko gitulis. Oh, mao to. Next is from Clarice Alpuerto. Asa ka mas prefer nga makipag sa gwapo nga jutes or sa batignaw nga dak? Di naman siguro mag-matter kung gwapo ba or unsa. Basta ang importante na siya'y kuan. Na siya'y gugma nimo. Ana man na, Diyos ko. Unsaon man ang mga kadako, mga kagamay dira akong wa man di kanya gigugma, di ba? So wala ra. Nagtilawanay ra mo. Ay dili siya maayo. Kaya dapat mo pursue ka sa tao nga kanang ginahuna-huna ang inyong future, na adjudge plano para sa inyong duha. And syempre ikaw pod, both mo magtinapangay kanang ana bitaw. Dili kay gabase na lang pud jud ka kung nakay mamit nga tao. Hala, Jots baka ni siya o Dax. Instead of saying that, may na ka gamay baka ni siya gugma nako or dako siya pangarap para sa amo ang duha. Ana, di kay Dax o Jots ray na balaan. So mao to. Thank you so much for watching and I hope nalingaw ra mo and amping mo kung asa mo karon nga gatanaw ani. I hope nga okay ra mong tanan. Always observe social distancing. Always wash your hands. Use Bioderm while washing your hands. And again, this is Randall Vibes and magkita-kita na pud ta sa next nga video. Pa, perfect.